Hapit mo sa kabuuan suka nahitabo ang sunog sa Luok, Mantawi City. Hinay-hinay nang mibalhin sa ilang temporary relocation site ang mga nabiktima. Kumusta ho nato ang ilang sitwasyon? Pinaagi sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yeslan, labi na kay holiday kagahapong adlaw og karon gigamit kini kagayunan sa mga nasunugan nga makapabarug na sa ilang mga temporaryo nga Pinoy-anan sa gitanyag nga relocation site alang kanila. Busy ug way puas ang pagpamanday. Kini ang naabta namo sa may sitio Riverside sa barangay Look, Mandawi nga mo'y gitudlo nga temporary relocation site sa mga fire victims. Pinaspasay ang pagtrabaho. Sa maong lugar, nagbarog ang wa pa matapos nga building nga proyekto kaniadto aron unta himuong housing site sa dapit. Apan kini ang gipagamit karon sa mga fire victims sa may sitio under the bridge. Aron patas, nagbinunutay ang mga apektado sa ilang mamahimo nga pwesto sagad 12 by 13 o 12 by 14 feet ang balay kada pamilya. Ang hawa namin kay mamantoy kuan sa eskwelahan nga maklase na. Naghinahinay na lang migpamalhin. Ang ubang pamilihan hinuon sa sud sa building yud na pahimutang nga mas hamugaway kay landong mandaan ug dili na atupan ang ilang pwesto. Sama sa pamilyang Ornopia nga nagplano lang nga i-maximize ang espasyo ug magbutang og daw loft o second floor sa ilang dapit. Amarang-arang na lang kay landong kaysa dito. Oo. Di ba? Dahil ang plano namo ini amo lamang lautingan para sa mga gamit namo. Murag ka ng second floor. Oo, ana. Gamit sa mga fire victims ang mga ayuda labi na financial assistance nga ilang nadawat sa pagtukod sa balay. Apan aminado sila nga dili kini kapaigo ug nang hinaot nga makasustiner sa pagtukod sa ilang Pinoy-anan. Ang katong ayuda nga ang uban dili na kumpleto kay pang kuhaan man sad namo sa amo ang mga gamit. Una nang napahibaw sa syudadlan nga tinguha gini lang mapabalhin gilayon sa relocation site gikan sa eskwelahan kini mga fire victims aron nga magamit na sa pagbalik ang elementary school ug dili maapektuhan ang klase sa mga tinun-anlan. Daghang salamat, Nico Sereno.